Ani guys, dami Cebuana. Tapos papagabray ng huwat to. Nagpagupit, nagperson. Pang Rubin o Rubin Padakling. Dahil namin Cebuana te, manangikuha itong ipadati. Tapos Cebuana lohi. Pamisi padari sa ate para mag-ipangumpra. Ha? Asa dahil ako nagpudyo si Vince? Nakuha na namo te agin jong gipadate ug daghan ka jong salamat kanin jong tanante sa jong gi-share nga blessings dari namo. Padung na day mi danas dun sudaan guys kay tumi dito mangumpra og isda kay nay arang daghan ng isda dito ron kay Sabado rong adlaw. Tabo man dihas dun sudaan. Kada Sabado may ilahang tabo so ato ta dito mang mili og isda. Pray na mo kuan isda. Dito groceries og isda. Kana dala may sudaan yes mamalit sa mirarig kuan sedaan Balunggay, pandesal, winches, init pa, hari na pod may sudaan mo na ilong sudaan yes nga bag-o bag-o si Jana ay, dana may isbay guys, ang uli nami. Wala ko ka-video dito ganiha pagpamalit na mag-isda kay busy man ko kaadyo. Nanda, kanang naay. Huba na mas atin ang umpra mig isda di ah. Muna isda mangikuan. Na si Ja. Kapila ko kilo na 200. Duha na ka kilo. Kalimot ko. So kana isda na ah. Muna si Ja, isa nga ni. Kuan di sabaw maro ni. Basta kay maunang isda ah. So, palit mig 2 ka kilo. Salamat ka Jote, dan naging jong kwante, dan naging jong gi ada mo tin, palit na mig isda. Daghan ka jong salamat ti. Tas present. Selalu. Fresh ka jong isda, ama sa ninja hugasak maadyo. Kuan sa tinain sa isa sa freezer kay arong di sa makuan ba. Mo na makadubok nang di hugasan. Di largo rag sa dalang freezer nga makadaot na guys. Kaya hugasan pa yung hindi hansak maaso. Sunod, hiluan sa na pa. Tabugok. Sama nagkuan. Mura naman na si Jag ka nang naay. Ano yun ah. Tabugok. Manday tabugok guys. Ito ka. Sinda. So yung nga na yung mga isod guys. Kada sa kay nga ni nga balot. Tag tulo ka buok. Bahin-bahin na naman sa zadaan nga. Madyo na inig magluto. Makuha raga sa kay nga niya. Maglutoon. So kanipod nga isda dia. Kalimot ko sa inganda ni Nija lami ni sang isda ah. Nato baka nabok nato. Isda nga tani. Mangita pa ko sila nanda ni Nija. 5. Kari nakakuan mi dari kuan ka. Tulo ka putos, tulo ba ni? Tulo day. Tag tulo ka kuan buok ag sud. Dapat tiil sa pork, tiil sa baboy. Lami ni sa kuan nan san man adubuhon nimo? Adubuhon nimo? Sigangan. Lapay tiil, lami ni sa sigangan. So ato sa nisang isa dari freezer. Kana ten palit mig tiil. Silang tabugok. Poy, danggit. Sa kakilo nga, isa ni kakilo. Ang kilo kapin na ini, danggit. Lami siya. Fish kids ko nun yung danggit. Ingan tong tao. Lagi nga naman isko. Akan mo dahil ni tabugok. Tabugok dahil si Jages na ya. Dari tabugok ti dia. Murag ka nang na ay kuan ba? Kusit. Oh. Tapos na siya dari. Tabugok. Nami ka guys. Dagko. Dahil natin mo na nagatang ipamalit gani ha. Baraguda. Si Baraguda. Pila raday ka buk tulura? Tulura de. Dati. Si Baraguda. Putlon man siya. Na. Dati ginadakan guys kanina yellowfin. Timbang sa 3 ka kilo kapin. Lagi. Gibulto nga na magpalit. Kuan nila tag 350 kilo. So kuan siya. Ang nabayad na mo dani 1,150. Kay di siya bulto per kilo 380. Ano ni sir? Kaya mo yan naka yellowfin. Isdang yellowfin. Nagiring na ikan. Ala, ikdan magana ni mo ming. Kaga uy. Ano naka isda ah. Mana siya guys, yellowfin. Yellowfin. Na hiwa ng
Iwan ang papagabril ka na ang isda. Grabe na ka ani isda ah. Hilupin. Lami ni sa gunod guys kay hindi sabon. Nami pa sa kay lami ni sa tanan, lami lutuon. So di ana na-arrange na dari. Ipang kuan na siya, ipang separate na mga daan kay arong ni magluto, makuha ra sa kaputos, maglutoon. Mas no. Dapod. Dapod. So ugma magdugang pamilya ni ugma og palit. Okay na. Slice na. Wala guys. Parang kaazog gilupin. Di ka mahadyan. Ito pa ng limpihang maazo. Ito ako. So, dahil na agkuan yilupin. Hiwa-hiwa na. Kapanin sa ipanagad. Wa magtubig. Ginuo ko. Wag agas. Pero kanin sa hinlo na ni. Manang isad si Jag, si Lupin. Napanin siyang ikuan. Bahin-bahin. Kaya rong di makuan ba? Yan ate. Salamat ka, Jote. So, dahil na nahuman na may hinlos mga isda. Dada na mo nang isda na res. Freezer. So, dati. Mo na agilupin. 1, 2, 3. Upat siya kasi lupin. Agilupin. Ano ka ni? Dapod. Dapod. So, dahil nati. Dahil nati. Mo nang isda sa freezer. Palit pad mi og itlog. 2 ka 3. Oh, XL na siya nga itlog. XL. Dag na. Jug. Oh. Palit pad mi og watermelon. Di guys, watermelon. Tibuok. 160 or 180? 180. Napod mi tahong. Aman ang lutuon nun dya. Ano na? Napod mi guso, lato. O di ay. Kanang na ay lato. Kari. Napod mi hapol og orange. Tulo 20. Tulo ka putos, 200. Dami ko nagkatong na para tutuwas mga iring giro. So dahil natin, daghan ka dyan salamat kapamalit na pod mi. Nga na may isod sa mga freezer. Thank you so much ka Jote. Lami ini sisang kinhasa na kanina. Kalimot kusngan. Sedlan pa na ugma. Unja. Dapat tahong. Lami ka jo amon si jang ako anon ron kanang sabon ja magisa tadaan ring ahos og kana. Luya. Kani mo ni ag lato nga dagko mo ni ganahan ni Kimi, favorite ni Kimi lato nga dagko guys. No, favorite na nimo na? Napay watermelon. Napay watermelon nga dako bujag. Ja di apoy, ha? Oras imong gamay pa imong ubi. Dako. Imo dako man. Ja di apoy orange og apple kay request sa bajing gamay. Salamat ka Jote. Pinjot kita sa pagkusire ugma. Salamat sa iyong gipadati ka. Nakapalit din ni Kingani. Napon mi fish, tas rip. Freezer. Aron mabugnaw. Tas freezer. Tas freezer. Aron mabugnaw. Sa dapoy itlog 2 ka 3. Ning palit pud mi 2 ka 3 nga kanang itlog. So gani awan ako ka video ganiha katong naay dito mis kanang naay si Buana kay kanang kuan sa nganda na wala ko ka video kay pag human na to si Buana ngumpra mi largo. Daghan ka salamat sa inyong gi share nga blessings dari namo. Daghan ka mig napalit. Salamat sa ugma magkuan pa mi og pang grocery ja imong kuan natay lakon ugma no. Salamat ka Jote. Daghan ka salamat ninyong tanante. Lipay ka adjumi kay di na pud. Nay makaon ag mga kabataan karne na petang paliton. Natay pork. Petag karne ugma ato sa mga suki kay bubintahag presyo dadto. Una ma. Ang itlog, lami ilang itlog na to sudaan kay dagko kanang XL nila na buyag. Dag si jan palit mig 2 ka 3. Dati. Na. Kani tahong. Tahong. Nga tanang lutuon ron. Nakalimot ko ngan dani kanang sayan na nang di. Nakalimot ko ngan. Masakay. Ha? Nakalimot ko ngan nahanan ni sanggi kuan kanang lapuan naman si ja. Kuha na jang unod. Puan naman siya makuha jang unod. Ano ba? Dali raman si ja tangtangon. Nakalimot ko ngan. Uy.
Lami na siya. Yan ate. Manang giluto. Agamang kinuanan katong mang hinunluan sa mga isda amang luto kay para na atos mga iring giro. Una sila sidan pud ba. Daghan ka salamat is inyong gi-share nga blessings. So nakapamalit na pud mig kuan sidan. O stock para kuan ba natay maut-kuot. Salamat ka inyong tanan sa inyong gi-share nga blessings dari namo. Lipay ka ming tanan labi nagmachikiting lipay ka sila kay dapat ilang prutas. Salamat ka te. God bless. Ug amping mo kanunay diha te. Amping mo tanan te. Mingaw ka kong Ate Christine. Saan man. Gimingaw kong Ate Christine guys kay kanunay ba may gimingaw kong Ate Christine kay kanunay ba ming ate magchika. Saan taman kay pagbuot mas Ginoo nga baway na siya. Ana man sila tag ginabuhi na is kalibutan. Pag tay mahims. Ang dari ka nasamad ba ni na? Wansag na kuan ba? Di ako nakaon siguro nga. Ambot sa to nakaon is nga samad maghang dari. Ana dyan atang life guys na kalibutan. Di man dyan tamang kuan ni di man dyan tamang magluno. Makamingaw ra mga kuan chika. Ti Christine og ni Tipachi. Nauna ra sila dito kuan. Atang padungan tanan. Dala. Salamat ka doon inyong tanan ti. Ti Jo, ti Binus, ti Ani. Salamat ka doon inyong ti. Kaninyong tanan sa mga igsuon nila sa ati. Salamat ka Jo. Daghan ka doon salamat inyong tanan ti. God bless. O gamping mo kanunay diha ti. Labi na sa inyong pagpadung sa kuan. Labi na sa inyong kadaadlong gibuhatan diha. Gamping mo tanan. Tuon ring. Magluto ko daring tahong. Isa sa akot sigang kuan. Isa sa akot ng panakot. Para sa tahong. Sa tahong. So, tanan ni ilunod. Nihapon tanin yung tanan guys. Di ami tahong nga arang lami akazo. Tapos kay Kinkin naghatag pa siya sa bus. O tahong. O kari. Saringan ni dahil itub. Masar to. Ay nakalimot ko sa nganda ni Jay Bungkawil. Amot eh. Nang hapon tanin jo guys. Arang lami aka adjog amang sidaan ni nganda. Kawil. On si Jay kanang kuan tahong. Ni hapon tanin jo. Arang lami asa amang suka. Pagwasag suka iya nga naay kuan. Suka nga naay sini. Mikim, nila ko Ken.